Maayong hapon, and ang Butuan on News Update sa Butuan City Public Information Office. Misalmon sa gipahigayong Smart City Summit and Expo. Sa Taipei City, Taiwan, ang delegasyon sa Butuan ang gipangunahan ni Mayor Ronnie Vicente Lagnada. Gipasundayag sa summit ang mga smart, artificial intelligence ug Internet of Things enabled solutions nga pwedeng magamit sa mga syudad sa kalibutan alang sa pagpatuman sa nagkanayang mga programa o proyekto sa pagkabuot sa usa ka malungtaron nga kalambuan nga nag-amping sa kinaiyahan. Mukabat sa sobra 400 ka mga leaders gikan sa 112 ka mga syudad o 46 ka mga nasod sa kalibutan ang partisipar sa maong summit. Gisalmutan sab kini sa sobra 600 ka solution providers ug adunay sobra sa 2,200 ka mga exhibition booths, 13 nga mas daghang kumpara sa gihimong summit miaging tuig. Sulod sab sa summit ang 2050 Net Zero City Expo nga nagpasundayag sa mga solutions alang sa pagpaubos sa greenhouse gas emissions ang gitinguha nga makabot sa mga syudad sa tibuok kalibutan sa dili pa moabot ang tuig 2050. Aron malikayan ang negatibong epekto sa climate change. Gilauman nga ang mamahimong energy transition ngadto na sa net zero emissions mamahimong progresibo ug inklusibo. Ang konsepto sa Smart City ug Net Zero City susama nga gitinguha sa usa ka syudad nga sustainable ug resilient. Kauban sa delegasyon si LGU Butuan sila Consejero Reynante de Siata, City Administrator Attorney Joseph Ayan Sabado ug mga personal sa City Planning and Development Department ug uban pa. Ang 2024 Smart City Summit and Expo ug 2050 Net Zero City Expo mulungtad hangtod ugma Marso 22. Sa laing balita, nakadawat og cash incentive sa mga atleta sa syudad sa Butuan. Pormal nga gitunol ni SK Federation President Joseph Manuel Morcilla, kauban sila Consejero Chermay Busa ug God Focal Person Rosalito Libres, ang insentibo ngadto na sa 51 ka atleta sa syudad miaging semana sa Robinson's Place, Butuan. Mikabat sa akapin 1 ka milyon ka pesos ang kinatibuk-ang kantidad nga nahatag sa mga atleta. Gibuhat kini isip pag-ila sa mga batang atleta nga naghatag og dungog sa syudad sa natad sa sports. Ang paghatag sa insentibo subay sa SP Ordinance No. 6169-2020. Og makatong mga updates sing adlaw alang sa mga updates, follow the like official Facebook page, TikTok, Instagram o Twitter account o subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Ako si Charmaine Awitan. Daghang salamat.